Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Mo'y nakatubag ang anak babae ni Beck. Dihang nanawag siya. Nagpakiluoy si Glina nga mauli na lang ang iyang amahan sa ila. Misulti ang bata nga milakaw si mama nila aron mangitag trabaho. Apan dautan ang pagsabot ni Vic sa lakaw ni Wilma. Si Yaya na ron. Sakaton ako. Yaya! Yaya mo anhirot si Papa, Yaya! Mauli na siya! Oo, sa to, Inday Glina. Si Papa, Yaya. Aniingon man siya nga, mauli siya. Mani si Papa, Yaya. Oh, di ay ba? Maayo kun mao ka na. Maayo untaong mauli na sab si mama mo. Aron, ni ana siya kunaan ang inyong amahan. Tawaki, Yaya. Naman kay cellphone. Tawaki tayon. Ay, may cellphone mo sab ka. Ikaw na lang, Inday. Wa man ko'y load, pi. Nga. Kay, gipaypusan man ako ni mo kumani. Lala, sige ako na lang. Pahibawon ko dayon si mama ninyo. Kadiyo ta kay ipahimutan ko na ang gipalit kong ulen. Yan lang kayo biya sa mga bata. Ilakaw ko no, kaya magiging trabaho. Shit! Trabaho niya na. Laro na kayo. Nakikita to siyang lagi. Nagkabuang ka na ganun ba? Dautan ka na kayo. Sa tibuok kong kinabuhi, huwag ko magtahom ka makabuhat ka nilin ako. Kataas sa pagtanaw ko ni usaw ng panahon. Kadako sa kong respeto ni mo. Pero karon, hugaw ka pa sa lapok sa lunangan. Makita mo ang buhaton kong silto panimaos ni mo, Wilma. Makita mo! Nalipong na ko. Magpaulin ako, please. Para hikop taxi. Oh, anong taxi man? Nga may sakyan naman tawil. Okay, ato na ta. Dali, gunit ako. Nalipong lagi ko. Gunit lang. Uy, oops! May ganakin, nasagang tigawil. Ibugan ka na. Okay, nahubog man. Okay, relax lang ha. Mangulit na ta. Di anak ko. Pilagkahigayon lang ang bido ako dinis kukulingong ko panimahay. Guwan ako'y gustong mo na yun pa. Tuod ka di ko gusto makakita sa mabudhiyon kong asawa. Gusto ko sabagay kasulti sinangaling. Ang konsentidor ng yaya sa mga bata. Ano tindin man ang iyang cellphone, oy? Kapila na ko nanawag. Muring lang. Huwag mo tuwag. Yaya, nagsulti naman si Mama? Ay, wala gayo din, day. Sige lang, unattended. Ambot nga, no. Nakalang tingali sud sa iyang bag ang cellphone o wala siya makadungog. Oh, si Papa na tingali ron. Dali, Yaya. Oo, hinay lang. Madagma ka. Ay, Sir, Beck, ikaw na? Kadiyot lang, Sir. Ako li abli, Yaya. Papa! Glina, anak. Maayong hapon, Sir Beck. Magsultiyo niya tanangaling. Aha. Oo, Sir. Oh. Ayon si Lindon. Tuala kisi ang amigo pa. Wapakin mo uli. Kisang amigo, Glina. Kisa bang amiguhan ni kuya mo? Wa man ko kaila, Yaya. Niingon man lang ta si kuya nga iya ko ng amigo. Manaog ko, Sir. Pangitaon ko si Lindon. Karon lamang ko mahibaw nga may amigo na daay na siya. Wa mo'y kalibutan. Kaya wa man mo'y panahon sa akong mga anak. Oh, Sir Beck. Pa, ayaw lang gud ka sa si Yaya.
Sige na, pagitaas si Lindon. Sir Beck. Pa, hain man imong mga pag. Muli naman ka katini sa ato. Gamay na lang panahon, anak. O magkauban na ta. Dili ti ay karon pa. Ingon ka nga anhi ka na. May biyahe po ko sa sunod adlaw. O dugay-dugay pang mauli. Si Mama tingali ron pa. Tupakon sa nako ha. Hello? Tito, ikaw man ko ti ay ni. Gina, kaubaron ako si mama ninyo. O dili pa na siya makauli diha ron. Magabian pati ngali siya nga makauli. Sulti si yaya nimo ha, o si kuya nimo. Aron dili mabala ka. Ihatod ko siya kon maulian na. Sige iha, bye. At Tito, ayaw una. Di man si Papa. Hello, Tito. Kinsa daw, Gina? Si Tito Chito pa. Unya na ko na niya ihatod si Mama kung maulian na. Mga way-uwaw. Mga pagkagnaong. Pa, nganin nasuko man ka. Si Tito Chito man to. Niingon siya nga gapi pa nga mauli si Mama. Ihatod man ko nun niya. Di pa makasabot nga akong mga anak ni Higyon. Nga naman pa? Sir Beck. Ay, si Lindon. Ay, nabala ka bitaw ko, sir. Kay, nahadiin-diin naman lang kong pangita. Wala ba si Lindon? Kaysa kag abiguhan niyang iyang gikauban? Nakaila ka ba, Daiglina? Yaya. Tingalik ti kawa si Kuya. Magsulti ta ng aling. Dali. Sir Beck. Pa, ayaw ko suki si Yaya ha. Magigsulti lang ko niya, Glina. Diha ka lang. Sir, nanaog lang ko ganina kay nagpalit kong uling. Maupatuhi gayon nga nanaog ko, sir. Wala man ako pasagdi ang mga bata. Dali ta magsulti. Dali. Sir, uunsa man na. Nahibaw ko sa tarang gibuhat kapag pagkauwaw ni Wilma. Tinimis mo sa kong kagalingon. O ikaw, may konsinter siyang binuhatan. Sir, diliin tao na tinuod. Ug wala gibuhat nga daotan si Day Wilma. Ayaw siya panalip din ng aling. Pinabay gisuhol diya ni mo sa iyong laki, ha? Araw tabunan mo ang lagi pang buhat. Pila ng aling? Ginoo ko, Sir Beck. Nasayop ka. Ayaw pang ulipas! Hantod ang guard dito sa gate. Nahibaw nga mag-anian ang laki ni Wilma. Ug gihimo lang puhunan ang mga bata aron sila makalugar. Pahawa na, nangaling. Biya dinis ko katubangan. Kung tigalig maangin ka pa kung sa may mahitabo sa mong pagbuyo. Sir Beck. Pagitaglay nga gawon nga masapian ni mo. Magkwartahan ni mo. Biya sa labing madaling panahon. Biya ng aling mitras. May biyahe pa ko. Kinahanglang wa ka na dinhi ni balik ko. Sorry nga mo rin gusto ko mahitabo. Kinahanglang masumpo ang iyong pagkakonsentidor. Gina, anak. Ganong gi-apel man ko ni Sir Beck. Konsentidor ko ko. Nagtuo gayon siya, nagpakasala si Day Wilma. Ay, Ginoo ko. Mapahawaon ko ni Sir Beck. Ngano kikasukan man ni mo si Yaya pa. May saha siya, anak. Maong papawaon ko siya. Ayaw pa. Buotan mangkot na si Yaya kod. Pinangga mangkot mi niya. Dagdaghan mo gwa mahibaw eh. Ug di pa mo anging masayod ini. Ngano gani? O sa may wala mo mahibaw eh. Di ko makapasabutin niyo, mga anak. Ang lain kong gikabalagaan karon kung hain si kuya mo. Nikawas tingali si Kuya.
Laayan mo gud siya nga. Ni alam ni sa taas. Unya wa ka. Unya wa sab si mama. Dili magud ka mo uli. Niya ko, anak. Gikan ko sa biyahe sod sa pila ka semana. Hilom na, Glina. Ay dapat hinga ka, ha? Ikaw pipila ka adlaw ni anak ko sa tong kaugalingon. Basta baya pa. Aron malipay si mama. Huwag yun ay kalibutan ang akong mga anak sa pagpagkaugaw sa ilang inahan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!